Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mobarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, Ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Mayong hapon, Mabinay, mayong hapon, Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City, Malabuyok ug uban pang mga munisipalidad sa Cebu Province ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og Ang Putling Ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, diniyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Roma Kapitulo 1, bersikulo 1 hangtod sa 4. Ang giingon diri, gikan ni Pablo nga ulipon ni Kristo, gipili sa pagkaapostol o gitawag sa Dios aron magsangyaw sa maayong balita. Dugay nang gisaad sa Dios ang maayong balita diha sa balaang kasulatan, pinaagi sa iyang mga propeta ug mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Natawo siya nga kaliwat ni David ug sa iyang espirituhanong pagkabalaan gipadayag siya nga anak sa Dios uban sa dakong gahom pinaagi sa iyang pagkabanhaw. May the Lord bless the reading and hearing of His Word. Taas-taas na pud ang atong pagpamalandong sa salutation ni Apostol Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Roma. Ug niini nga mga opening verses, gihatag ni Pablo ang hataas nga description niya sa iyang kaugalingon ug sa pagtawag nga iyang nadawat gikan sa Ginoo. Sa bersikulo 1, gitawag ni Pablo ang iyang kaugalingon ingon nga ulipon ni Kristo, apostol nga gitawag ni Kristo, gilain ni Kristo alang sa ebanghelyo sa atong Dios. Ug sa bersikulo 2 hangtod sa bersikulo 4, gidescribe ni Pablo ang ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Actually, mga kaigsuonan, the Book of Romans is a book that defines and outlines the gospel. Gibatbat ni Apostol Pablo og duro ang mensahe sa ebanghelyo sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Roma. Nga kini ebanghelyo sa Dios nga dugay nang giplano sa Ginoo sa wala pa gani matukod ang kalibutan. It is a planned gospel, God's purpose of redemption for His people even before the foundation of the world. Ug gitagna kini sa mga propeta sa balaang mga kasulatan. Ug kini nga ebanghelyo, mga kaigsuonan, natuman kini sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay si Jesus mao ang ebanghelyo. Jesus Christ is the gospel. Siya ang maayong balita. Ang giingon sa Roma Kapitulo 1 bersikulo 3 hangtod sa 4, kini nga ebanghelyo mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Natawo siya nga kaliwat ni David ug sa iyang espirituhanong pagkabalaan gipadayag siya nga anak sa Dios uban sa dakong gahom pinaagi sa iyang pagkabanhaw. So makita nato dinhi, mga kaigsuonan, nga ebanghelyo kini or maayong balita mahitungod sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo ingon nga sakripisyo or halad. alang sa kasalanan sa mga katawhan. Ug dugang pa, ebanghelyo usab kini nga naglarawan sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ebanghelyo kini nga naglarawan usab sa walay sukod nga gahom sa atong Ginoong Hesukristo ug nga siya gibayaw karon ug naglingkod sa tuong kamot sa Dios ug naghari ingon nga Dios sa tanang mga dios ug hari sa tanang mga hari. Ning takna sa kahaponon, mga kaigsuonan, mag-focus kita sa atong pamalandong sa lain na usab nga importanteng elemento sa ebanghelyo, kining nahasulat sa bersikulo 3. Kining giingon diri, "Concerning His Son Jesus Christ our Lord." Ang atong Ginoong Hesukristo mao ang atong Ginoo or Dios, Lord. Jesus Christ is our Lord. Unsa may buot ipasabot ni ining Lord, mga kaigsuonan? The Lordship of the Lord Jesus Christ. Kung wala si Kristo, walay ebanghelyo. Kay ngano man, unsa may giingon diri sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 12? Paminawan ninyo. "Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato." So klaro gayud kaayo, mga kaigsuonan, mga kahigalaan, nga wala na gyoy laing ngalan nga gihatag nga makaluwas kanato, ang ngalan lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Apan adunay titulo, mga kahigalaan, nga dili gayod pwedeng mahimulag sa ngalan ni Hesukristo. Kining titulo nga Dios or Ginoo, or in English pa, Jesus Christ our Lord. Kining titulo nga si Kristo Dios, giisip kini siya ingon nga pinakakaraan ug pinaka-basic nga statement of the Christian faith. One of the earliest Christian creeds, Jesus Christ is Lord. Human sa pagkayab ni Jesus ngadto sa langit, milingkod siya sa iyang trono sa kahimayaan ug karon naghari si Kristo uban ang tibuok nga awtoridad ug pagdumala. Now, ang tanang mga magtotoo ni Kristo, willing gayod kaayo ug malipayon gayod kaayo nga magpasakop sa awtoridad sa atong Ginoong Hesukristo. Paminawan ninyo ang testimonyo sa Balaang Kasulatan mahitungod sa Lordship of Christ or pagkadiyos sa atong Ginoong Hesukristo. Buhat kapitulo 2 bersikulo 36, ang giingon diri, "Busa ang tanang mga tawo sa Israel kinahanglan nga masayod gayod nga kining maong Jesus nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo og Mesiyas." Ug mas gipalapad pa gayod kini ni Apostol Pablo sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 9 hangtod sa 11. Paminawan ninyo, mga kahigalaan. "Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siyag ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus, ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios Amahan." So nakita ninyo, mga kahigalaan, Jesus Christ is Lord. Si Hesukristo Dios, si Hesukristo Ginoo. It means that Jesus Christ is God. Ngano man, tungod kay ang Septuagint, basin og first time pa ninyong nakadungog ni ining pulong nga Septuagint. Kining Septuagint, mga kahigalaan, Griego kini nga translation sa Old Testament. Kay ngano, unsa man ang pinulungan sa Old Testament? Hebreohanon nga pinulungan, Hebrew language. Now, gi-translate kini into Greek ug ang tawag ni adto nga translation, Septuagint. Ug ang translation sa Septuagint sa Jehovah or Jehovah, kining pulong nga Kurios. Usbon ko, mga kahigalaan, technical kini, ang translation sa Jehovah sa Griego, kining pulong nga Kurios. So Jehovah is equivalent to Kurios in Greek. Now, amazingly, Ang tanang mga nagsulat sa Bagong Tugon, sila Pedro, sila Santiago, sila Pablo, they were guided by the Holy Spirit. Ug ang titulo nga ilang gigamit alang sa atong Ginoong Hesukristo, Kurios. So ang buot ipasabot, Jesus Christ is Jehovah. Gi-apply nila Pedro, gi-apply sa mga New Testament writers ang pulong nga Kurios or Jehovah sa atong Ginoong Hesukristo. So when we say that Jesus Christ is Lord or Jesus Christ is Kurios in Greek, it means Jesus Christ is Jehovah. Jesus Christ is God. Ikaduhang buot ipasabot ni ining titulo nga Jesus Christ is Lord, it means si Kristo manluluwas or si Kristo lamang gayud ang manluluwas. The lordship of the Lord Jesus Christ is testimony to his victory over the forces of evil. Gitumban na sa mga tiil ni Kristo ang tanang puwersa sa pagkadautan. Buhat Kapitulo 2, versikulo 34 hangtod sa 36. Paminawan ninyo, mga kahigalaan. Kay si David mismo wala mukayab sa langit, apan miingon siya, "Ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo, hangtod nga himuon ko ang imong mga kaaway nga imong tumbanan." Busa ang tanang mga tawo sa Israel kinahanglan nga masayod gayod nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. So nakita nato, mga kahigalaan, Jesus Christ is Lord. It means Jesus Christ is God. It means Jesus Christ is Savior. Naay dakong grupo diri sa Pilipinas nga dili mutuo nga si Kristo Dios, kundili tawo lamang. Wala sila makakita niini nga pagtulunan, hinaot nga ablihan sa Ginoo ang ilang mga mata. Kinahanglang pagadawaton gayud nato nga si Kristo Dios tungod kay kung tawo lang si Kristo, wala siya gahom sa pagluwas kanato. Pero kung Dios si Kristo, buot ipasabot niini ang iyang dugo balaan, ang iyang sakripisyo didto sa cross alang sa mga makasasala balaan, nakatagbaw sa hustisya sa atong Ginoo. Dili lang pud si Kristo Dios, nahimo pud siyang tawo aron qualified siya nga mahimong representante nato ingon nga mga makasasala nga nanginahanglan og Dios ug manluluwas. Usbon ko, mga kahigalaan, nalukop ang Biblia sa deklarasyon nga si Kristo Dios, nga si Kristo Ginoo. Now daghang mga tawo nga gusto nilang dawaton si Hesukristo ingon nga manluluwas pero dili ingon nga Dios. Gusto lang nilang maluwas gikan sa silot sa impyerno pero dili nila gustong maluwas gikan sa pagkaulipon sa sala. Tungod kay kung si Kristo dili nato Dios, kung si Kristo dili nato hari, buot pasabot si Satanas mao ang atong hari. Ang kasalanan mao ang atong agalon. So when we say Jesus Christ is Lord and Savior, isip Dios, siya ang atong amo, siya ang atong hari, siya ang masunod sa atong kinabuhi. Kay ang kamatuoran, mga kahigalaan, mao kini nga kung wala nato ilha nga si Kristo mao ang atong Dios, dili pud siya nato tinuod nga manluluwas. No lordship, no salvation. Klaro kaayo ang giingon sa Roma Kapitulo 10 bersikulo 9. Paminawa ninyo, mga kahigalaan. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. So nakita ninyo, ang pagkamanluluwas sa atong Ginoong Hesukristo sumpay gayod kaayo sa iyang pagka-Dios. If Jesus Christ is not your Lord, then He is not your Savior. Paminawa ninyo ang Jeremias Kapitulo 31 bersikulo 33. Ang giingon diri, "Inig-abot ni adtong panahuna, mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban sa katawhan sa Israel. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan ug isulat ko sa ilang kasing-kasing ug mahimo ako nga ilang Dios ug sila akong katawhan. Ako ang Ginoo ang nagsulti niini." So nakita ninyo, mga kahigalaan, ang ilhanan diay sa mga nahasakop sa bag-ong kasabutan mao nga gisulatan sa Ginoo ang ilang kasing-kasing ug hunahuna sa iyang mga balaod, sa iyang mga sugo. So ang pangutana alang sa matag usa kanato ning takna sa kahaponon. Si Kristo ba ang imong Dios? Si Kristo ba ang imong amo? Kung si Kristo ang atong Dios, kinahanglan kini og pamatuod. Usbon ko, mga kaigsuonan, if the Lord Jesus Christ is not our Lord, then He is not our Savior. So unsa may pagpamatuod nga si Kristo tinuod gyud nato nga Dios, tinuod gyud nato nga hari, tinuod gyud nato nga agalon? Well, adunay unom ka butang, but I don't think we will be able to finish discussing these six implications about the Lordship of Jesus Christ this afternoon. Let us cover as far as we could go. Una, kung si Kristo mao ang atong Dios, kinahanglang siya ang hari sa atong mga panghuna-huna. If Jesus Christ is your Lord, He must be Lord of your thinking. Jesus Christ must be the Lord of your mind. Kay ngano man, kung si Kristo mao ang imong Dios ug hari, kinahanglan siya mao'y imong magtutudlo. Matthew chapter 11 verse 29, paminawan ninyo ang giingon ni Jesus dire. "Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu, ug makapahulay kamo." Ang buot ipasabot niining "sundan ninyo ako", learn of me. Kinahanglan kuno nga makakat-on kita sa atong Ginoong Hesukristo. So if Jesus Christ is our Lord, He must be our teacher. Kinahanglang siya ang maghari sa atong isipan. Kinahanglang siya ang maghari sa atong panghuna-huna. It means that Jesus Christ must be the center of our thought process. For example, sa pagkamapainubsanon, unsa may giingon sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 5? Ang giingon diri, "Angay ninyong batunan ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini." So you see, our mind must be conformed to the mind of Christ. Ang huna-huna ni Kristo kinahanglang mabatunan nato. So if Jesus Christ is our Lord, then He should also be the Lord of our mind, the Lord of our thinking. Kinahanglan diay nga ang atong mga panghunahuna mabihag sa atong Ginoong Hesukristo. Mapukan ang atong mga daotang hunahuna ug mahimo kining balaan. Kinahanglan kining mapukan sa atong Ginoong Hesukristo. So one of the indications nga si Kristo mao ang atong Dios, mao nga ang atong hunahuna haum sa hunahuna sa atong Ginoong Hesukristo. 2 Corinthians chapter 10 verses 4 hangtod sa 5. Ang giingon diri, "Ang mga hinagiban nga gigamit namo sa among pagpakig-away, dili mga hinagiban sa kalibutan, kundili gamhanang mga hinagiban sa Dios nga mulumpag sa mga kuta sa sayop nga mga pangatarungan. Gipukan namo ang tanang babag nga gigamit sa mapagarbuhon batok sa kahibalo mahitungod sa Dios, ug gibihag namo ang tanang huna-huna ug gipasunod kang Kristo." Ilhanan sa usa ka tawo nga tinuod nga luwas ug si Kristo mao ang iyang Dios, mao nga ang iyang paminsar, ang iyang hunahuna nahaum sa atong Ginoong Hesukristo. Dili kalibutanon ang iyang paminsar, kundili Diosnon, langitnon ang iyang paminsar. Higala, kumusta ang sulod sa imong hunahuna? Puno ba kini sa balaan nga mga butang sa atong Ginoong Hesukristo or puno kini sa mga malaw-ay nga mga panghunahuna? Puno kini sa mangilad nga mga panghunahuna? Usa pa ka pangutana, mga kahigalaan, ang imong hunahuna ba interesado sa atong Ginoong Hesukristo? Ang imong hunahuna ba interesado sa mga butang nga balaan? Unsa may giingon sa Pilipos kapitulo 4 bersikulo 8? Ang giingon dire, "Sa katapusan, mga igsuon, pun-a ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo ug angayng daygon, sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom ug halangdon." So nakuha ninyo, mga kahigalaan, si Kristo ba mao ang Dios sa inyong hunahuna? Unsa man ang mga butang nga atong ginasulod kanunay sa atong hunahuna? Balaan ba kini nga mga butang or mga law-ay nga mga butang? Ang baso, mga kahigalaan, nga kanunay gisudlan og lapok, lapok gayod ang sulod niini. Ug ang bugtong pamaagi nga malimpyo ang maong baso, mao nga patuluan siya kanunay og limpyo nga tubig gikan sa gripo hangtod nga ang lapok mawagtang ug malimpyo ang sulod nianang maong basuha. Ang atong hunahuna basin og napuno sa mga lapok, mga laway nga mga butang, mga makasasala nga mga butang, kinahanglang malimpyuhan kini pinaagi sa pagsulod niini og limpyo nga butang gikan sa pulong sa Ginoo. So asa man gikan kining mga malaway nga butang? Gikan sa TV, gikan sa YouTube, gikan sa internet. Ug ang limpyo nga butang gikan sa Biblia, gikan sa mga wali sa ebanghelyo, gikan sa mga Christian songs, Christian hymns, Christian books. Igsuon diha kang Kristo, kumusta ang imong hunahuna? Kumusta ang imong gitula sa imong hunahuna? Kumusta ang imong gisulod sa imong hunahuna? Duna ba kay interest sa biblical truth? Do you have an interest in being conformed to the mind of the Lord Jesus Christ? Well, mga kaigsuunan, kung pasagdahan kita sa atong kaugalingon, kung wala ang grasya sa Ginoo nga nagpanglihok sa tinuod niyang mga katawhan, matakdan gayod kita sa pamaagi niining kalibutana. Apan ang tinuod nga Kristohanon naningkamot gayod nga ang iyang hunahuna mahaom sa pagkabalaan sa atong Ginoong Heso Kristo. Ikaduhang aplikasyon sa kamatuoran sa pagkadiyos sa atong Ginoong Heso Kristo, dili lang kay Dios si Kristo sa atong hunahuna, kinahanglan Dios pud siya sa atong kabubuton. It isn't only what you believe that matters, mga kaigsuunan. It is how you behave. Ang tinuod nga magtutuo nagpasakop or nagpailalom sa kabubuton sa atong Ginoong Hesus Kristo ug iyang gisunod ang iyang kabubuton. Ang pangutana niini higala, kinsang kabubuton ang nasunod sa imong kinabuhi? Kabubuton nimo or kabubuton sa atong Ginoong Hesus Kristo? Ang mga sugo sa Ginoo dili pwedeng i-compromise, mga kahigalaan. Unsa may giingon diri sa Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 3 hangtod sa 5? Ang giingon diri, "Kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kung may muingon, 'Nakaila ako sa Dios,' apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon kanang tawhana ug wala kaniya ang kamatuoran. Apan ang nagtuman sa iyang sugo, nahingpit diha kaniya ang gugma sa Dios. Mahibaluan nato nga nagkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Dios pinaagi niini. Ang nag-ingon nga siya anaa sa Dios, kinahanglan magkinabuhi sama kang Hesus Kristo." So ang pangutana niini higala, naningkamot ka ba nga musunod sa mga sugo sa atong Ginoong Hesus Kristo? Dili aron maluwas, kundili isip pagpamatuod nga tinuod ikaw nga giluwas, tinuod ikaw nga tawo sa atong Ginoong Hesus Kristo nga giluwas niya pinaagi sa iyang grasya. Kinahanglan og ebidensya. Sumala sa akong giingon niadtong miaging mga semana, kung muingon ako nga gilabhan na nako kining akong T-shirt, pero kung walay ebidensya, kung hugaw gihapon kaayo ang akong T-shirt, walay pulos ang akong pag-ingon nga ako nang gilabhan kini. Kung ikaw muingon nga giluwas ka na ni Kristo, kaluwasan gikan sa kasalanan. Kung ikaw muingon nga nahugasan ka na sa dugo ni Hesus Kristo, gilimpyuhan ka na ni Kristo, kinahanglan adunay ebidensya. Kinahanglang makita sa atong panghunahuna, sa atong kabubuton, sa atong pagsunod sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ang giingon ni Jesus Christ, "If you love me, keep my commandments." Ang tinuod nga nahugasan, ang tinuod nga pinasaylo, adunay ebidensya sa pagkabalaan nga atong makita sa iyang kinabuhi. If anyone is in Christ, he is a new creation. Now daghan kayong mga tawo nga nagtuo nga sila Kristohanon apan dili tinuod. Lucas kapitulo 6 bersikulo 46 hangtod sa 49, ang giingon diri, "Nganong nagtawag man kamo kanako, 'Ginoo, Ginoo,' nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo? Ipakita ko kaninyo sa unsa mahisama ang tawo nga muduol kanako unya mamati sa akong gisulti ug mutuman niini. Sama siya sa tawo nga nagtukod og balay, nagkalot siya lawom ug gipahiluna niya ang sukaranan diha sa ibabaw sa bato. Sa dihang mibaha ang suba ug mihasmag niining balaya, wala kini matay-og kay maayo man nga pagkatukod. Apan ang tawo nga namati sa akong gisulti ug dili mutuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay diha sa yuta nga wala niya butangig sukaranan. Sa dihang mihasmag niini ang baha, napukan dayon kini ug hingpit ang pagkagunob sa maong balay. So you see, si Kristo na gayod mismo ang nag-ingon nga ang ebidensya nga Ginoo nato siya or Dios nato siya mao nga mubuhat kita sa iyang gisugo kanato. "If you love me, keep my commandment," says the Lord Jesus Christ. Mao nga hinaot nga pamalandungan nato kini ning takna sa kahaponon, mga kahigalaan. Hinaot nga aduna gayoy makitang evidence or kamatuoran or pagpamatuod sa atong kinabuhi nga si Kristo gayod mao ang atong Dios. Siya ba ang nagdumala sa atong hunahuna? Siya ba ang nagpuno sa atong hunahuna? Ang atong hunahuna ba puno sa pagkabalaan or puno sa pagkadautan? Hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom, mga kahigalaan, dili lang ang atong buhat ang hukman sa Ginoo, kundili ang sulod usab sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Ang kasalanan dili lamang kasalanan sa buhat, kundili kasalanan sa kasing-kasing ug hunahuna. Matod pa sa Matthew chapter 5 verse 21 hangtod sa 22. Dili lang ang pagpatay actual nga pagpatay. Ang giingon ni Jesus, kung ikaw nagdumot sa imong isigkatawo, gipatay na nimo siya sa imong kasing-kasing. So ang kasalanan dili lang sa actual nga pagbuhat sa sala, kundili ang sulod sa atong gibati, sulod sa atong dughan, sulod sa atong kasing-kasing. Ug ang giingon sa Matthew chapter 5 verse 27 and 28, dili lang diay ang actual nga pagpangabit ang sala, mga kahigalaan, kundili kung nagtan-aw kuno kita sa babae nga adunay kahidlaw sa atong kasing-kasing or kaulag sa atong kasing-kasing, nangabit na diay kuno kita sa atong kasing-kasing. Nanglapas na kuno kita sa atong kasing-kasing. So meaning to say, ang hukman sa Ginoo dili lamang ang atong binuhatan kundili ang sulod sa atong kasing-kasing ug hunahuna. The point is, kung si Kristo mao ang atong Dios, dili lang siya Dios sa panggawas, kundili Dios sa pangsulod. Dios siya sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Pamalandungi kini, mga kahigalaan. Now, the bad news is that wala kitay mahimo aron usbo nato ang atong kasing-kasing ug hunahuna. Wala kitay mahimo aron bag-uhon nato ang atong kasing-kasing ug hunahuna. Mao kana ang bad news. Apan ang good news is that Jesus Christ came to seek and to save the lost. Ug ang pagpamatuod niini, ang kriminal nga kauban nga gilansang ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Sa buntagan pa, apil siya sa nagbugal-bugal ni Kristo, apil siya sa nagpasipala sa atong Ginoong Hesukristo, apan sa pagkahapon mikalit og kabag-o ang iyang kasing-kasing, which is impossible kung gipasagdahan tong kriminala sa atong Ginoo. Imposibleng mabago ang iyang kasing-kasing, pero nabago ang iyang kasing-kasing. Iyang giingnan ang iyang kaubang kriminal, "Wala ka pa ba mahadlok sa Dios? Gilansang ta dinhi gumikan kay makasasala ta, apan kining tawhana walay sala." Ug dayon miingon siya, "Ginoo, hinumdumi ako kung atua na ikaw sa imong paraiso." Ug unsa may saad sa Ginoo kaniya? "Karon mismo dad-on ko ikaw sa akong paraiso." Ang kriminal, higala nga hugaw kaayo ang kasing-kasing, hugaw usab ang binuhatan, gipasaylo sa Ginoo, gilimpyuhan sa Ginoo. In the same way, kung imong angkunon nga ikaw makasasala, kung imong ilhon nga hugaw ikaw, wala ikaw mahimo aron luwason nimo ug limpyuhan nimo ang imong kaugalingon, ug kung mudangop ikaw kang Kristo lamang, maluwas gayod ikaw sama ni adtong kriminal. Busa duol kang Kristo karon, hinulsuli ang imong sala ug salig lamang kaniya sa iyang dugo nga giula didto sa cross sa Kalbaryo alang sa imong kaluwasan. Nabuhata kini karon dayon kay basin og ugma ulahi na ang tanan. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pamalandong ning takna sa kahaponon tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw sa atong programa sa matag Miyerkules alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.